Hi guys. Hello guys, this is Eric Hilot. Uy, sama naman ini. Sa man lang yung dara. Na-download na nako, oh. Oh, Japon din. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Hi guys. Mindanao, Philippines. Hi. Welcome to my channel guys. Welcome. Nara si guys, oh. Ako Nara ang si guys, oh. traditional Filipino Hilot. Ayan. So, shout out po sa mga viewers, mga regular viewers. Oh, grabe na good sa karon lang nakakita ninyo video. First time nga tanawan ni guys. Traditional Filipino Hilot. Ayan po. Mahimuntag sa inyo ha. God bless po. Ilang edad na eh? 1 One year and 2 months. Ayan, maghilot ko karon guys. Baby, 1 year old and 2 months. Akong apo. Ay, nasa sulod. Nasa sulod yan. Sige, kalintura guys. Ano? Dili labot. Ani, uy. So many. Sana. Jangan pergi negara. Wala pa dumang bangs ulit. Taas na. Hello guys. Hello guys. Hi guys. Yan. Shout out po sa akong mga regular viewers. Shout out sa ako ang mga subscribers na road to 3,000. Maraming salamat sa inyo. Sa ako ang Facebook friends, viewers sa Reels. Saan ba ni ulit po mong kain? Kabidi, kabalo ka ng tutorial ani. Ano ba tutorial? Dali, ano na sila na? Naaje? Pero, isip. Utangin sa babawon. Bro. Sarip, manggod. Adi lang ni pabugnawon wa mo imnon bala mo. Sad kayo butang oy. Dali ra ko nga. Dili ni butang lang wa imnon. Saysa. Kudo pero bro. Saan ka? Ito na nun. Ano mo na? Walang baragi ka. Nangresan guro niya woni Ano, sama to? Aka. Kung mabaga eh. Unsa ka kana guys ka? Nan. Pagod dira, pagod dira. Labay na. Saan mag-transform?
Pablo yung short mo. Tama na yun. Kapag short eh, ano ba mga? Brand na yung Unsa may pangalan anak? Hide. Dito chug hide. Bili ka ba ng Saya English. English daw. Lagi sige tigong. Hide. Hide mo kaya hide. Gimana? Kinsa ka bantay ni mo say nga gibuklan ng kasay? Happy na siya. Say. Asay mo bukol? Asay mo yayay? Ang pinakabaw na Walang din. tagbantay. Ah? Ang pinakabaw na. Tanaw ra mo niya sa taga dito. Unsa? Kaya tanaw. Mga tanaw na ko. Balay din. Dali, tipay. Ding. Sasara din. Lagman. Hoy, dula ko naman. Oh, Ano ang galapit? tago. Ano ba? DBG, ang Ato sa tagapatagan. Download mo ko. No? Ina-download naman dayon. Tatak-tatak lang. Itaan ko ni ma. Ulay? Ito to sa... Lo, ko na po ulot. No, ipaatag sa skabiji, pataguas sa skabiji at Angeline. Sa kuha na lang. 13 ni kuha. September 9. Manang araw. Manang araw ng Digos. Dili. Dili. Oh, dili. Bunbun, duty sa 15. Pagka 25, dili. Pagka uno, duty. O, pagka 20, dili. Sakto kayo na, 20. Duty dili, duty. Mahala ng amateur. O, di ato tagapatagan. Drive man sa sakwan. Pasaka mo na dito, no? Banda yung gusto ang tuan sa itong talambato. Asa tayo ba? Dito sa tuan. Raffles? Dili. Dili, dito sa Raffles shop? yung gatuan na to, kami nagkut daw siya. Yun sa siya? Atong na ay orange na. Okay, kato dito man. Atong sa CR. Sa CR. Kato divine? Divine ka. Jesus Christ? Kita siya at Yun Angeline. dito si Mama Mary no vlog. Jesus Christ. Kaya mo ka tundo ko to. Duty man siya. Duty nas BG de ano de. Ang tanag yan. Bebe, dali. Wala pa man taka maghilog. Anak ko to ba? Anak ko yung kita red na Come ngalan. here. No, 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 no. Don't touch me. Wala pa man maghilog. Sa lolo na. Dali. Dali, dali, Ito dali, pala dali. ba- Look, isi ko yung video. Come here. Wala pa man maghilog. Dali. si video. So, namatog naman na. Tulog na, tulog na. Alam na... Hello?
Dali na. Wala Yay! pa mamaghilot, dali. Naka-join si Deng. Bebe, kaya ako Kabulasot ya. Bebe, kung ano natin yung agtang, be, dali. Bebe, ang agtang na. Asa agtang? Kadakugag sa mado. Di ko yung hawdagan. Tanawa nula, oh. Uyog. Kadakugag sa madula. Soy. Makita ka na. Gamay dapat tatamaan. Yugot. Hindi mo na mata na. Kadakugag sa mado. Bebe, ito yun. Tubog mo. Lip down. Grabe, grabe, pagkaikuan eh. Ay, sakiat ba? Wala kong Ikaw na lang mag-host kaya, BJ. Huwag kaya mo na lingo ka, ayaw ni. Tunla, sayang. Ginansya na, ginansya. Kuhan yung mga dading. Ay, sa mga guys. Dala eh. Signal ding. Dahil nakadalkal, gamay kayo dala. Pag inom mo itong anong kayo, inom mo may ko inom itong sa. Ikaw, oo. Bukan dia, pero. Mana? Tubang beto. Ang play kaya, BJ. Hay! Ginadala pang eh. Tunla gani kasaya, Kuan siya ba? ginansya na. Lagyan ba? Tunla na kasaya. Kamu na lang ubo. Kamu tulon. Yahay kay ka. Oo, na anak Kami ko. uboy ko tulon. Yahay kayo. Ay, ito taguan. Tawan. Natawan. Iyo, buding. Natawan. Kaon, gay ka na. Uban mo ba? Jay? So, pag entrance to. Family friend. Family friend. Tubil, Jud. 300 kami dito. 200 yun na po sa diya. Tay. Say, nabukol ka, Say. Mama. Papa. Mama. Papa. Ma. Papa. Papa. Ay, gupitan na daw na pa eh. Mo nang gikalentura kay taas kay buhok. Sige lang. Ano mo na lang bae? Tas ulo na ina. Nay, dito ko kasulod din. Ini mo, bakit mo tutulog ka mo? Di daw na manambo kay taas kay buhok. Bitaw, Ito na lang tong nakapayat mo na lang taas kay buhok. Kano sa aran na tumban puntaan niya. Tumbam na siya. Ito di ka. Ano sa nasa yung likod pa eh. Kani yung Ano ba? agtang gahapon mo na yung Tuklod siguro na. agtang. Wala po na naigo gahapon kay hayang man to siya. Wala na nalikod. Tuklod guro ni siya kumigo. Nani, argi ba dun? Ay, Ya. nagbantay cellphone. Ayay ka, ambe, tapos ko na ito. Ayun, sige po. Ah, Ito. sakpan. Ito. Papa. Nag-blend ako ni tanan kayo. Dali ako ato nagtago ba ni? Kato ko kato. Ano? Apet. Namay ragyo ko live. Mama. Sige pa tik ba? Say. Unsa na agtang ni mo, Say? Unsa na agtang? Yelan, sunod pa siya. Sige pa tik ba? Sikat na kitong lalaki sa Thailand ba? Sikat na kito ba? Ito mag-caster ba? Dancing waiter ba? Latag sila ba? Kahapag si Sayag. Yes. Yes, you say hi to people. Papa.
Yay! Jay, kita nagkagkonsolida, Jay. Ha? Kuan, Glory of Special... Ano ito naman? Glory of Special Forces. Wala pa. Hindi Tanawa ka na. mahuman dyan, tapos naghanag episode lagi. Pila ka episode? 40 plus, siguro. YouTube? Wala. YouTube, nasa YouTube. Ya, moro siya kagaran ko eh. Bisa gwapo eh. I-search tayo, Jay. I-search daw, Jay. Episode 1 to. Wala, siguro YouTube. Nasa YouTube ganun. YouTube ganun na lang. Episode 8 kami ko to. Gira. Tagang istorya. Basta daghang gira. Nagkakira. Wala ka nang-gira, nagpatay. Gisugod di Asa may gwapo sa Black Hawk. Ako ba is Black Hawk? As, Jay, i-search sa Jay. Kadali, Jay. grabe Search sa ato. Dorilo. Pila ka. Kuya, dili ko pwede ka natuan ka. Sige. Pwede. Jay, kadali lang kayo, Jay. Ano ba rin, Mike? Mike. I-story Ha? mo bang item? I-search the Glory of Special Forces. Episode Ako 1. insulti, wala. Kaya sa YouTube ba, in-episode mo. Ikaw lang ka. Mike. Glory of Black Hawk. Ako nawat. Ay, tika naman na naman. Si Siding di, musagit raman. Kaw! Gawas po. Kukuyawan na yung TV ni Boy. Sagit-sagit raman. Asa dito sa balay? Love Miss Daddy. Maguguro na ikuan, Mike. Tamang ko. Nara ko to, Jim. Pero unay Mike ko ka na. Istingin ko na, Jay. Istingin ko ng Mike, Jay. Istingin na. Ang microphone ba? Baka na oh. Hindi, istorya lang. Oh. Glory. Wala man na. Wala. Unang mic. Ino na. Lisod kayo ba? Adi ka. What is this? Tas. Sino siya? Buna ang na. Pa. Glory of Oh, there Special Forces Episode 1 to 111. Episode 1 po. Kadang ba yung episode no? 48 episodes ganito. Episode 1 na sa ano. Tapos Bulyo Meji. Napay ko. Bulyo Meji. Pawa na lang to. So. Ipon na lang to. Babay sa. Bye bye. Thank you for watching guys.